Welcome ug happy weekend ka natong tanan mga higala mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami nga ang Ginoo kanunay nga nagpanalangin ka natong tanan ug naghatag og lahi na sa mga higayon nga magpakig-uban kaninyo sulod nining usa ka oras sa pagtuon sa atoang leksyon niini nga semana. Kuyog sa atong pagtuon karon ang atong regular nga mga panelist ni South Philippine Union Conference. Walay lain kundili si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan, ang ato ang Women's Ministries ug Shepherdess International Director dinhi sa SPUC ug ang ato ang Executive Secretary sa South Philippine Union Conference in the person of Pastor Danny Palomares. Niining adlaw malipayon kami nga ubanan kamo sa pagtuki sa atong leksyon nga naguluhan, Unity in Worship. Kung atong binisayon ang panagiusa diha sa pagsimba. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayon ang panalangin sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo kuyog kang Pastor Palomares. Akong imbitaron ng tanan alang sa hamubo nga pag-ampo. Amahan mo nga naka sa mga langit, daigon ka ug angay simbahon sa tanang mga katuigan. Tungod kay maayo kaayo ang imuhang pagtagad kanamo bisan sa among pagkamakasasala. Ikaw nagatagana og kapasayloan ug nagapanalangin sa imong mga kaanakan. Hinaot pa nga nining panahon na samtang kami magatuon sa leksyon, among matugkad ang imong kabubuton alang kanamo. Among masabtan kung unsa ang tinuod nga pagsimba ug amo kining i-aplikar sa among inadlaw nga pagpakigkauban kanimo ug sa pagserbisyo ngadto sa mga katawhan sa among palibot. Salamat kaayo nga ikaw makig-uban kanamo, pasaylo kami among gitugyan ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor Dan sa pagdumala sa pagampo. Sa dili pa nato pagabasahon ang ato ang memory verse karon nga semana. Ato sang tagaan og pagtagad ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Pastor Dan? Well, happy Sabbath o happy weekend alang sa tanan natong mga higala ug mga kaigsunan dili lamang dinhi sa ato ang teritoryo sa South Philippine Union Conference apan maingon man sa atong mga followers nga naa sa Visayas, naa sa Luzon o sa Tibok Pilipinas, including our friends and our brothers and sisters nga naa sa gawas sa atong nasod. Kung asa man mo karon, gikan kanamo dinhi o gikan sa South Philippine Union Conference Administration, among ipadangat kaninyo ang among pangumusta, ang among panghinaot, ang among mga pagampo ug ang among kalipay nga kamo anaa kanunay nagasuportar sa atong mga buhat dinhi sa South Philippines. Akong gi-greet kamo tanan ug ang atong madasigon nga Women's Ministries Director sa SMM. Ako sab gi-greet ang atong mga kaubanan nga nag-retire na karon sa Jinsan, si Pastor og si May Nomos, si Pastor Ruben og si Ma'am Mercy Aplicador. Ako sab gi-greet ang akong buotan diha nga pag-umangkon sa Kalumpang ug tanang kaigsuonan. Ang akong pag-umangkon sila si Gigi og Dondon Tukib. Uban sa igsuon nga niya karon sa Cagayan si Alan og si Cecil Agbo, kauban sila anak ka si Alchi. Og ako sab gi-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Lower Lilingayon, diha sa MBC. Would like to say hi sa panimalay sa atong mga kaigsuonan dinha sa Labason mga igsuon. Labi na gyud kang Brother Oldarico Palma. Happy Sabbath kini mo igsuon ug sa imong panimalay ug sa mga kaigsuonan nga sakop diha sa atong iglesia. Ug dinhi sa Indiana, USA, kanunay nga nagtan-aw in the person of Ma'am Lolita Calonia. Happy weekend kini mo, ma'am. God bless you always. Maingon man usab kang Brother Alan Juliano and family sa Jensen or nasa Davao ni sila kanunay. We greet you happy weekend karon nga semana. Ato sab gi-greet si Brother George Loreto sa Malaysia. Maingon man ang ato ang mga MVC alumni nga naa karon sa California area nga maghimo sila og year-end fellowship karon gyud nga weekend. We greet you happy weekend and happy Sabbath. Gi-greet sab nato ang atong mga kaigsuonan sa laing dapit sa gawas sa nasod nga nagtan-aw niini pinaagi sa Facebook sa ato mga Hope Radio listeners. Bisan asa ka mo nahimutang karon nga naminaw sa inyong radyo, gigreet mo na mo og happy weekend o happy Sabbath. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Karon
Ready na ta nga atong pagtun-an ang ato ang lesson, pero atong unahon pagbasa ang atong bersikulong saguluhon. Hangyo na to si Ma'am Pinky sa pagbasa niini. Og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga nagalupad sa kinatunguan sa langit, nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga mga nagapuyo sa yuta og sa tanan nga nasod og banay og sinultihan og katawhan. Og siya nagaingon sa hataas nga tingog, kahadlukan ninyo ang Dios ug ihatag ninyo kaniya ang himaya, kay miabot na ang tanan ang takna sa iyang paghukom, ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa mga tubig. Amen. Ato ni makaplagan nga sa bersikulong saguluhon mga kaigsuonan sa Pinadayag, Kapitulo 14, bersikulo 6 ug 7. Actually, dinha nimo makaplagan ang nabantog nga atong ginatawag og the three angels messages. Mao kini ang pinakaunang mensahe sa tulo ka mga manulunda, mga kaigsuonan nga nagbutyag sa ilahang mensahe. This is the first angel's message nga nagtawag sa tanang katawhan nga kahadlukan siya o gihatag kaniya ang himaya. Ngano daw? Walay lain nga rason na hiabot na ang iyang paghukom. This involves worship, mga kaigsuonan. Ang atong lesson karon nga semana naghisgot og panaghiusa sa mga katawhan sa Dios diha sa pagsimba. By the way, kining pulo nga pagsimba mura og lalum-lalum kaayo ning tulog karon nga pulong. Ang uban sa atoa kada semana gailis atong sanina, galigo og sayo, hikay og andam sayos pamahaw, magbalon kay manimba. For most of us, mga kaigsuonan, posible na himong usa kini ka routine ang atong pagsimba matag semana. Gani apil pa nato og consider ang pag-adto sa simbahan Miyerkules ug Biyernes sa gabi aron mo simba. Pero just what it is to worship, mga kaigsuonan, aduna kini mas lalom nga kahulugan nga mohatag og dako nga lintunganay sa atong kinabuhi. Atong ihatag ni Pastor Dan ang mga pulong bahin sa atong bersikulo og sa pulong nga pagsimba. Actually, kining ato ang bersikulo nga sa guluhon, mga kaigsunan, usa ni sa mga paborito kay nato nga linya diya sa balang kasulatan tungod kay dinha gyud nakaangkla ang ato ang mission statement. Kung inyong subayon ang mission statement sa Seventh-day Adventist Church, labi na din sa ato sa South Philippine Union Conference, naghisgot gyud nga ang atong katuyuan, no, base siya o nakaangkla siya dinha sa tulo ka mensahe nga gidala sa mga manulunda. Pero gusto nato isuon nga atong i-zero down ang atong diskusyon karon nga ang mga takna dinha sa pulo nga pagsimba. Sama sa giingon ni Pastor Hesbon kaganina, kining pulong nga pagsimba, mga igsuon, murag ordinary kay nga pulong, simple kay nga pulong, sinati kay na to nga pulong, pero moingon ko nga kini siya makaisunan kung sa pinulungan pa nila is pregnant with meanings. Kanang tambok kay siya nga pulong, no? Kay nga naman dili siya ordinaryo nga pulong tungod kay kung imo na siyang i-trace back dito sa ato ang early Christian church, pagsugod gyud nila, kung inyong tanawon mga kaisunan ang mga libro sa buhat, nahimo ang pulong nga simba ingon nga ilahang lifestyle, no? Nahimo siya nga the center of their activities. Buti pasabot nga all of the Christian church, if we define the word church at that particular time, we can equate church with worship. In other words, there is no church if there is no worship. So ang pagsimba, mga kaisunan, nahimo nila nga kinaiya, nahimo nila nga habit, nahimo nila nga kanang usa ka tulukibon kaayo ug usa ka makahuluganon kaayo nga buluhaton tungod kay alang nila, mga kaisunan, ilahang nasabtan ug dapat po nato nga masabtan nga kun walay pagsimba, mga kaisunan, walay relasyon nga napundar tali sa tao ug sa Dios. Amen. Akong subayon, akong balik ko, no? Kung walay pagsimba, mga kaisunan, walay relasyon nga napundar tali sa tao ug sa Dios, tungod kay ang pagsimba ekspresyon kini siya, daw tubag kini siya sa pagtawag sa Dios ngadto sa mga tao ug mao kini pag-ila kung atong tanawon ang summit, no, ang tumoy sa atong pagtuon ug ang iyahang kinatung-an niini, muni siya ang response sa tao
sa iyahang pagtubag ngadto sa Dios nga giilan niya nga ang Dios mga kaigsuonan mao ang iyang maglalalang ug ang iyahang manluluwas. Amen. So kung mawala ning duha igsuon ka words no in relation to worship, kung mawala ang recognition that God is the creator and at the same time He is the redeemer, ang pagsimba mga kaigsuonan mahulog nga dili siya makahuluganon alang sa mga Kristohanon. Amen. Atong balik-balikan kining pulong pagsimba mga igsoon. Ang pagsimba is not just an act of going to church mga kaigsuonan, kundili it's not about the venue but it's the action nga nahitabo mga kaigsuonan samtang tuwata sa simbahan. Of course, kung nata sa simbahan mga kaigsuonan gitawag na to na siya corporate worship. Hiniusa nga pagsimba kay kitang tanan ako sa lain nga panimalay ang akong igsuon nga tuwa po sa laing balay mag-abot mi diha tanan kuyog ang pastor dili kay aron simbaho na to ang pastor nga maayo muwali ang iway leader nga maayo mo lead o baka ang Sabbath School Superintendent nga kamao gyud mo diskarte sa ang programa nga nindot kanunay ang iyahang mga pakulo sa Sabbath School. No, kundili ang tuyo na to mga kaigsuonan is simply from the word itself, worship. Walay lain nga imong simbahon sa simbahan kundili ang Dios mga kaigsuonan. Kung atong tanawon gyud paladman nato gamay ang atong definition sa worship, it is a person's response to someone who is higher or kana bitong naay nahimo nga something sa imo nga dili nimo mabayaran. Imo na lang yun na siyang balusan sa pagsimba niya. Kibali, hanga kayo ka ni anang tawhana or ni ana nga Dios nga mao'y nagsangkap na to sa sarang butang. Otherwise, kung wala ni nga espiritu o attitude mga kaigsuonan nga niadto sa simbahan, it's probably just fellowship and not worship mga kaigsuonan. So, atong tanaw na, ang usa ka uli tao nga ang iyahang pagtanaw sa iyahang uyab or ngadto na nahimo niyang asawa wa gi paglubad is a form of worship mga kaigsunan. Hanga kayo siya, posible gwapa kay ang asawa unya giparisan pa gyud og gwapa kayo nga kinaiya, maayo pagid kay imo luto, maayo pagid kay imo atiman sa pamilya. Kana nga bana most likely mga kaigsunan wa gyud na siya laing himuong bathala sa iyang kinabuhi. Why? Because he has many reasons to uplift that person in his life. So, akong ibalik ni mga kaigsunan ngadto sa Ginoo, ang Dios gyud ang supreme nga angayan sa atong pagsimba mga kaigsunan. Wa gyud lain. So when we come to church, gipakita nato ang atong tanan nga saludo, pagyukbo, mura gyud og hurot ang atong tanang bilib sa iya sa iyang gihimo alang nimo sa imong panimalay, sa imong kaugalingon, sa imong negosyo, o sa tanan nga naa sa imuhang kaugalingon mga kaigsunan. And that could best define what worship is all about. Ma'am Pinky. Dito pa lang sa langit, ginasimba ni siya sa tanang binuhat sa Diyos. Labi na ang mga manlulunda, ang mga created beings. Busa, makatarunganon nga din sa yuta, ang ngayon po, nga mudiman ang Ginoo og pagsimba og pagila tungod kay ang tanang tao nga nianing yutaa iya mang binuhat. Mga gihimo man ta sumala sa iyang dagway. So ang pagsimba sa Dios nga dili gani nato ikakumparar ni og tao nga parehaan ng gihisgutan ni Pastor Boscato sama sa usa ka lalaki nga nahigugma siya sa iyang uyab o nahimong asawa, naa siya pagrespeto, pagtahod. Ang labaw pa niya na ang sa Ginoo mga kaigsuonan. Yeah. Kay ang pagsimba, no? Pagsimba, mao ka na ang atong pag-acknowledge kung pag-ila sa pagkagamahanan o sa pagkamahimayaon sa atong Ginoo. Kay lalimang gud ta nga iyatang gihimo. Unya, mausap ni kung mag-worship ta sa Ginoo, ato sab mapakita nga kita nakasabot og unsa ang iyang role sa pagka-creator o nga kita iya lang yung binuhat di kita mo labaw sa atong creator kay narabay panahon nga usahay ato yung pugsog tugkad ang Ginoo kay kung matugkad na nato ang Ginoo mga kaigsuonan nawa na Ginoo kay mapariha naman day nato. Gawas pa ni ana mausab ang pagdawat nga kita wala tay
pulos, unworthiness, helplessness, ug unya dependent gid ta sa iyaha. Wa na gid tay lang kapaingnan pa. Naglangkob usab kini sa pagdawat nga Ginoo angayan lang gyud mo kontrol sa atong kinabuhi kay iya man tang mga nilalang. Amen. Balikan nato ning punto nga mga nilalang ta mga kaigsuonan. Usa ni siyas mga premises nga gisgutan sa atong memory verse karon nga semana. Nagingon didto, kahadlokin ninyo ang Dios ug kaniya ibalik ang himaya kay nahiabot na ang takna sa paghukom. Pero tanawan ninyo ang sumpay mga igsoon. Nagkanayon ang bersikulo, dihas bersikulo 7 pinadayag kapitulo 14, nagingon dinhi og simbaha siya nga maoy naghimo sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. So kung atong tanawon mga kaigsuonan, gi-highlight dinhi ang pagkamagbubuhat sa Dios. So he is simply being introduced in this verse ingon nga Dios nga maglalalang ug mao ni ang rason nganong angayan siya nga atong simbahon mga kaigsuonan. Lawbe, kung wala kita niya buhata, unsa pa may ato ang pulos, wa ta dinhi. So wa tay angayang pasalamatan mga kaigsuonan nga gitagaan tag tsansa nga mitungha tan ni ining kalibutana sa takulahaw lamang mga kaigsuonan. Kung wala bitaw ta giapil sa plano sa Dios nga mulugwa ni ining yuta, wa gid ta karon. And because here we are just but duty bound to give all our worship and praises to God as our Creator. Ug ang ikaduha nga bahin diri mga kaigsuonan, dili lang siya moy atong maglalalang, manluluwas pagyud. So we know that story. Paladman pag ginato na nga punto unyang taud-taud mga kaigsuonan. Atong ihatag ni Pastor Dan ang dugang pa nga punto niini. Kung atong sundan ka na siya nga panghuna-huna makaisunan nga siya magyud ang ato ang maglalalang, siya po ang ato ang manunubos. Moabot kita sa punto nga ang kahulugan sa simba moabot kita sa punto nga ang simba pwede nato isuon nga taga kahulugan nga usa kini ka bahin sa pag-surrender no. Worship is in a way is surrender. Kay ngano man ingon nga maglalalang siya unya kita linalang atong himuon makaisunan ang usa ka punto nga kanang kinasingkasing nga atong giila siya no. So there is recognition of his being our creator. Naay gitawag nga obedience mga kaisunan. Naay gitawag din nga total submission. Naay gitawag din nga total surrender. Og naay gitawag din nga pagtagad sa Ginoo ingon nga ato siyang gitahod. By the way, gusto na kong iklaro mga igsuon nga ang simba, it is not only formal, but it is also spontaneous. But ipasabot, we recognize nga sa atong pagsimba, it should be formal. Pero dili ta mo magpabilin igsuon nga murag formal bitaw kayo nga pag-abutin mo dito gatikig lang ka. Because worship in a way is also relational. But ipasabot nga sa atong pag simba sa atong Ginoo, there will be an interaction between a creator and a creature. So ito pa nga murag interaction ni siya makaisunan no nga it is dynamic nga kita mo ila niya and then kita mutahod niya, kita musunod kaniya. Kay kung walay obedience makaisunan, actually ang worship is only like word of mouth, no? It is only lip service. Kay sa akong nasabdan makaisunan, ang pagsimba bisan pa og dili nimo isulti, makita sa imong gihimo. Dili na kinahanglan mo ingon ka nga ako nagsimba karon sa akong Ginoo. People around you will tell no nga kini nga tawhana naa siya sa gitawag worshipful atmosphere. Naa siya sa mood nga naa ang iyahang pagkamasimbahon kay nganuman makita makaisunan kung unsa ang atong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Amen. Mampingki. Kanang moingon bitaw ta nga, worship na ta buntag hapon. Nya simba ta sa kada Sabado o Miyerkules o Biyernes. Ang akong pagsabot aning atong topic karon, it's more than that. Lahom pagyud sumala sa imong gi-emphasize. Ang akong pasabot mga kaigsuonan, ang pagsimba sumala sa pinadayag 14 mao nga ang pagtugyan, pagdawat sa Ginoo nga ang tanan-tanan sa atong kinabuhi ato gining ibalik sa paghimaya sa Ginoo. Kay siya man ang tanan sa atong kinabuhi. So dili lang diha taman sa atong inadlaw-adlaw nga pagpasalamat. Uban mo nga pasalamat na ta, worship na ta o manganta na ta. Murag taphaw lang kay na pero actually kung ato gyud masabtan ang kinatubukan aning fear God
no, and give him the glory and honor. Mao nga ato gyung ma-internalize unsa gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi nga bisan unsay atong hunahunahon og ilitok, murag ang Ginoo na bitaw ang tanan sa atong kinabuhi. Yeah, that's right. Ato bitaw ning paladman pag ining pulo nga kahadlukin ninyo ang Dios. Usahay murag taphaw ra gyud kay ining atong ang atong application ni ining pulo nga mga kaigsuonan. Gahimo tas tong worship tungod kay nahadlok tas Ginoo. Pero dili nang kahadlok bitaw nga sama bitaw sa maglikay ka nga latiguhon ka sa imong amahan kung mapakyas ka sa imong gipahimo sa iyaha. No, that's not the kind of fear nga gihisgutan nini sa Biblia. Kini nga kahadlok mga kaigsuonan nga gihisgutan, actually ang original nga pulong ani phobia man gini siya mga kaigsuonan gamit. But it is totally different from the superficial fear nga atong gina-exercise nga mura ka galikay o punishment or consequence mga kaigsuonan. Kundili, it is a form of divine awe. Mura ka og na-feel bitaw ginimo nga ang Dios is powerful gid siya kayo. Pero not to the extent mga kaigsuonan nga imo siyang gitan-aw as a God who is a punishing God. Kundili, imo ra yung pagsaludo sa iya. Mao ni worship nga atong gahimuon diha sa atong mga balay. Usahay mo worship ta for the sake na lang sa aron makumpleto ni aron gabaan tas Ginoo ni aron dili ta pugngan sa iya mga panalangin, worship kita kanunay adto gitag simbahan. No. Dili ni siya mao nga matang sa kahadlok alang sa mga consequence of not doing what we need to do in worship mga kaigsuonan. Kung dili kahadlok ni sa iyahang pagkasiya mga kaigsuonan, sa iyahang pagkabalaan ug sa iyahang pagkagamhanan mga igsuon ug labaw sa tanan sa iyang pagkamayo, and we are not bound to abuse that. This is, I believe, the kind of fear nga kinahanglan itong paghihimuon. Doon sa dili pa si Ma'am Pinky, no, sa dili pa po ko malimot, gusto na kong i-insert kining part bitaw nga sa atong worship life mga kaigsuonan. Kanag-iingon sa kanta nga, it is not only about what I am, but it includes what I have. O kini bitaw sa imong pagkaikaw ug kun unsa ang naa nimo, mahimo na siya nga part sa worship. Kay ako na siyang ipalalom nga pag-discuss makaisunan nga if a person only worships God based on what he is, based on what he has also, ang mahitabo dunay mga objects sa iyang kinabuhi nga posible ma-consider niya nga pariha lang og pagkaimportante sa Ginoo. For example, kwarta makaisunan, no? If in our worship to God, we will not include our possession, no, our treasure. Ang mahitabo din ha, moabuta sa punto nga we have to choose between our God and our treasure. Muna nga, niini pala nga punto makaisunan, ako nang dalhon din ninyo nga ang pagsimba, it includes about who you are and what you have. But na kung ipasabot, kung moingon ka nga naigipiyal sa Ginoo nimo nga kana, imo nang isimba kauban nimo sa Ginoo. Kung moingon ka nga naa ka ana nga popularity, naa ka nga gahom, imo ni sang ipailalom sa gahom sa Ginoo. Kaya kung dili na ma-realize makaisunan, moingon pud ko nga ang atong worship is only a mere formality, but there is no essence at all and there is no power at all. Yeah, Ma'am Pinky. Kaning pagkahadlok sa Ginoo, i-equate ko ni og pulong gugma. Kay kanagong hadlok, kana bitang mo yung kang ay nagbuhaton nimo ni kanang una panisan ka. Murag na kay kadlok, murag na kay reservation, na ka nagkinto ka. Nga maglikay ka ana kay aron nga dili ka makasala. Kung ingon ana ang atong feeling, murag ang Ginoo stricto kaayo nga walay gugma ba. Murag demanding ra kay nga gugma, although it is true kay he has the right to demand it from us kay we are only his creatures. So kung ato ning equate og ang fear og ang love, mas mulalom ang meaning ana kay kung kita bitaw may gugma sa usa ka tawo, kanang tanan nga imong himuon para siya malipay, bisan kun ang imong gihimo sakripisyo bisan kawadaan pa ka sa imong kinabuhi, himuon nimo na para lang yun siya ma-honor. Amen. Oh, di ba? Kaya napoy elemento of sincerity, ma'am, no? Kay kini ba yang pagsimba pwede nimo mapiki, no? Pwede man nga kana bitong mapiki nimo ba, mapurma nimo, ma-illustrate nimo, pero wala siya essence. So ganahan ko nang imuhang gihimo nga fear
should be equated with love. That's Kaya right. nga naman, mo play din ha ang sincerity. Because I believe, Pastor Hes, nga ang sincerity is also essential in worship. Amen. Yeah, that's right. Niabot ta din his mga kaigsunan sa tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon. Let's take a break. Ayaw mo paghawa din na mo balik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Nibalik na usab ang takna sa pagtuon. Atong padayunon mga kaigsunan kining ato ang parts sa material nga ginatunan karon nga semana. Dunay balantayan kayo mga kaigsunan kay diha sa pagsimba na ay counterfeit nga gi-offer ang kaaway. Gitawag nato ni siya sa atong lesson mga kaigsunan og mini nga pagsimba. Ato ning identify karon og ang binuksan nga mga bersikulo nga gigamit niini makaplagan nato diha sa Mateo kapitulo 4 nga nabantog ingon nga sugilanon sa pagtintal ni Ginoong Hesus tapos sa iyang bautismo. We will find that in the third temptation, ang yawa mi-approach na gyud ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan ug tanawan ninyo unsa may iyahang gi-offer ni Ginoong Hesus kapalit sa usa ka butang nga iyang pagahimuon. There is no other thing nga gipangandoy sa yawa mga kaigsuonan gikan sa anak sa Dios kundili mao ang iyahang pag-invoke og worship alang sa iyang kaugalingon mga kaigsuonan. Makalilisang yun ni nga offer sa yawa og attempt alang mismo sa anak sa Dios. Nga maupay angayng simbahon, buot niyang baliktaron mga kaigsuonan karon ang panghitabo niini. Kataas gyud sa iyang ambisyon mga kaigsuonan nga siya ang simbahon. Naka-dare pamanggani siya og haylo sa anak sa Dios. Na laliman ka giingnan niya si Jesus, imo na ning tanang makita nimo, simbahon lang ko nimo. This is very tantamount to just Satan saying nga siya ang tag-iya niining kalibutan na mga kaigsuonan. In fact, iya gining giangkon ang kalibutan. Wa na lang niya gikwenta nga ang Dios ang naghimo niini apil ang tibuok universo mga kaigsuonan. So nakaako pa gani siya og haylo sa anak sa Dios nga simbahon siya. How much more pakaha sa mga katawhan nga mga binuhat nga pasimbahon sa iyahang pagkasiya mga kaigsuonan. This is what we consider as false worship. Tingali ang uban sa tuwa makaingon nga, Pastor, posible gyud ka na nga naagi mga tao nga manimba sa yawa. Wa ta kahibalo mga kaigsuonan, pero ang lalum-lalum nga lintunganay nini makita nimo unya sa unahan sa tong pagtuon ug paunsa manihuon sa yawa kining pagsimba ngadto kaniya. Akong ilabay sa atong mga kaubang panelist kining mahitungod sa mini nga pagsimba mga kaigsuonan. Pastor Dan. Actually, dinhi po na ko nasabdan, Pastor Hes, ba nga, pwerte gyud nga hayahaya sa pagbati sa usa ka binuhat kung simbahon siya. Kay para nako ba, in this way, mura bitaw siya special treatment ba? Kay mo man ay feeling sa kaaway sa Ginoo. Unya dugay na gyud siyang naglungot-lungot, no? Hungry na gyud kay siya ana nga. Kana bitawng dapat nga maka-experience po ko nga simbahon ko. Pero sa laing bahin makaisunan ang gihimo sa kaaway sa Dios, usa ka pagpaila nga ang pagsimba, no? Ang pagsimba when there is a sense of ownership, no? Sa usa sa mga ang Dios mao itag-iya, he is also deserved to be worshipped. So kung imong tanaw din makaisunan ang flip side ani, ang yawa na gid siya claim nga siya na ang tag-iya sa kalibutan. Gani na magisiyay naman siya tanya gani, naman siya offer kang Ginoong Hesukristo nga kung simbahon lang ko nimo, ako ning ihatag nimo ning kalibutan na. Ako ning gani gipakita niya ang daghan kaayong ingnon ta makaisunan kabtangan sa kalibutan adtong panahon na kay didto man to sila sa taas kayo nga bahin sa bungtod ug na iyang gi-illustrate makaisunan nga kining tanan akong ihatag nimo kung musimba lang kanako. So dinha pud muhulma makaisunan nga ang simba di ay is surrender. Ang gihimo sa yawa kung musimba si Kristo sa iyaha, buti pasabot nga si Kristo mahimo ng subject niya. So ang worship makaisunan has something to do with someone who is the owner and somebody who is also the subject. So there is also what we call gitawag nga master and servant relationship.
Kung imo na siyang tanawon o dalhon nimo makaisunan sa field of stewardship, atong makita din nga sa tinuod lang Pastor Hes, kato imo pangutana ganina nga naabagi nagsimba og yawa. Simple ra gyud makaisunan. Kung dili Dios ang atong masimba, wa nagyulain kay duha ra ba siya kagahom, no? Impliedly, ang usa ka tawo nga wa nagsimba sa Dios, nagsimba siya sa yawa. Yeah, that's right. Kay kung imong tan-awon din makaisunan, ibalik na to sa mga tentasyon nga gihimo sa yawa. It is implied therefore nga kung imong itugyan ang imong pagbulutan ngadto kaniya, maghimo ka sa mga butang according to his whims and caprices, ang mahitabo in a way panalitan kwarta. Atong gisimba ang yawa actually. Pero kining false payud nga worship dinhi makagisunan, mo ni ang atong nakita nga moingon ko ninyo nga ato gyud ning iampo nga unta dili gyud ta mabikil ani in the last days. Amen. Okay, naa naman ko precedence, no? Sa panahon nga ang mga Hudyo makaisunan na ulipon dito sa Babylonia, gamay rin siya nga twist mampingke, no? Gamay lang ni siya nga twist, no? Mura magug makaingon ka nga ay dili man na siya idolatry, no? Dili man na pagsimba sa dili Dios kay naara may gipatindog din ha. And then sa diha nga adunay musika nga tugtugon, ang inyong himuon igo ra man mo muyukbo. Siguro pwede gani nga wala mo isulti, gayukbo lang mo din ha. Pero makaisunan na proibahan na, no? Since the very beginning sa history sa kalibutan, kinig yung sa diha nga nakasala ang tao, nag-ilog na gining dautan og ang espiritu nga maayo makaisunan. Og unya the main agenda of the great controversy is actually worship. Nga sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Pinadiyag Kapitulo 13, kung moabot na gani ang panahon nga ang kaaway sa Dios, iyahan yung ilabay ang tanan niyang card aron nga maangko niya ang loyalty sa mga tao sa Dios. Ang himuon niya makaisunan na ay twist nga iyang paghimuon. Musimba ka sa tinuod nga adlaw, musimba ka sa sayop nga adlaw. Ang sa sayop nga adlaw makaisunan na diha nagtangag ang imuhang economic survival. Tanawa ang Pinadiyag Kapitulo 13. Dili sila makapamalit, dili sila makapamaligya, hangtod nga sila makasimba sa mini nga pagsimba. Na unsa may essence makaisunan if a person is deprived of the opportunity of buying and selling. Well, ang survival makaisunan sa tao depends upon buying and selling. Sa economic nga istorya, Pastor Hesbon. Yeah, that's right. Minus sa tabang sa Ginoo, we are dependent on buying and selling. Kung mag-uuma ka, kinahanglan ka nga mo baligya. Kaya aron nga makakwarta ka. If you are not a farmer, wala kay pagkaon, kinahanglan nga mo palit kag pagkaon aron makasurvive ka. And this is the very target of the enemy makaisunan in the last days. Nga papilion ka, asa man ka, mamatay ka karon o mabuhi pa ka. So, dinhi mga kaisunan, sama sa nahitabo ni Shadrach, Meshach ug ni Abednego. Unta makakita kita og leksyon din ha nga kanabi taong giingon nila nga luwason mo mi sa Ginoo pero bisan pag di mi luwason di gihapon mi mosimba nang imong gipatindog nga larawan. Yeah. Pagkanindot kay nga konklusyon mga kaisunan. Actually, murag medyo taas gyud kayo ni nga tulukion kining kasinatian sa mga higala ni Daniel didto sa paglutos nila mga kaigsunan. Limang ka katapat nila ang ilag yung kinabuhi kay ibalhog ka ni anang nagsiga nga hurnuhan kinsa may dili malisang ni ana. Posible mo kompromiso sila natong tungura pero ni barog sila mga kaigsunan and God honored their faith. Gibanan pa gani sila sa Ginoo didto mismo sa makalilisang nga kainit nga mupatay nga kalayo mga kaigsunan. The same thing is promised by God to His people nga mubarog niya ng tungura. Pero abi ninyo manggod mga kaigsunan, mas dali manggod hunahunao ning upation ko nahala pati ako ninyo. Pero kana bitong hinay-hinayon kag patay i-hostage ang imong lamisa mga kaigsunan nga di ka kakaon, magutman pag pila ka bulan ay ha pa ka mamatay. Mura og dako kay tsansa na mga kaigsunan nga mutugyan na lang gyud ka sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Mao tong giingon ni Pastor Dan kaganina nga adunay mga drastic measures nga himuon ng kaaway only to get worship from people ngadto kaniya. Og kini mga kaigsunan gitandi gini sa Biblia, gitawag kini og mini nga pag-worship. Kaniadto pag yun hangtod karon. Worship will be the main issue. O kinsa ang atong simbahon mga kaigsunan, duha ra gyud. Ang Dios nga magbubuhat o ang counterfeit nga proclaim sa iyang kaugalingon nga gusto sab nga mahimong Dios
ang mortal nga kaaway sa Dios nga mao si Lucifer, mga kaigsuonan. Ma'am Pinky. Ang Ginoo, He is the rightful creator to demand our worship. On the other hand, ang kining sinugdanan sa sala nga si Lucifer, nagdemand pod og worship. Ug nakita niya mga kaigsuonan nga ang patyanan sa tao mao ang pagkaon, appetite. That's it. Dito pa na sa sinugdanan sa Garden sa Eden ang pagkaon. Og unya sa panahon ni Ginoong Hesus, pagkaon gihapon. Sa atong panahon karon pagkaon survival gihapon kanang og di maka pamalit og dili makabaligya kung wala ka anang marka, no? So kung atong tugkaron sa atong muragiyano nga pagsabot mao ni nga kining institusyon sa pagsimba sa Ginoo nga mobalik man gid ta kanunay anang Sabado kay mao ni siyang silyo sa timailhan sa mga katawhan sa Dios o sa iyang maglalalang. Mao ni ang usa ka institusyon kauban sa institusyon sa kaminyoon nga aning atong kapanahon na karon nang madaugon ang kaaway sa Ginoo sa pagbungkag niini. Busa kining Revelation 14 verses 6 and 7 nga giingon diha, fear God because the hour of His judgment has come. Nakita ni siya may prophetic side ni nga maong teksto. That's right. Nga nining atong katapusang mga kaadlawan, ang mga katawhan, majority, whether we believe it or not, kay mahitabo man gid ni ang kasagaran mobiya man gani sa pagtuo kay tungod kay dili sila kaagwanta sa consequence sa ilang pag-alagad o pagsimba sa tinuod nga Dios. So mo ning atong mo ning nagbalik-balik ni atong leksyon mga kaigsuonan nga kung mahimo lang unta malikayan taning pagsimba sa mini nga Dios. Karong panahon na nga dili pa gyud pinikito bitaw ang taniyag sa kaaway. Malinglag gyapon ta makaigsuonan, no, sa atong loyalty kun asa ta. Ang motivator ana is ang atong kaugalingon, no. Kitang gitawag self-indulgence, no. So ang atong problema karon sa dili pa gyud ta giipit sa adlaw nga tingsimba, ang self-indulgence nato. Pag-abot sa katapusang panahon makaigsuonan, katong akong giingon kanina sa Revelation 13, ang atong tan-aw din na is self-survival. Kaya nga man, katong giingon ni Pastor Hes nga iimbarguhon ang imong katungod nga makapalit og pagkaon pananglitan na kagagmayng bata. Abi nimo ang usa sa mo iktad ani makaigsuonan, ang usa ani nga mo surrender ang mga inahan in taon. Kay kinsa may makaako nga ang imong anak dili na makatutoy kay ang formula dili nimo mapalit. Pero makaigsuonan, napuribahan na maguni, no? This is not part of our worship, of our lesson about worship. Pero moingon ko ninyo, sa katapusang mga adlaw makaigsuonan, kung unsa kagamhanan ang Dios nga nagpakita kanhi, the more nga iyahang i-exert, iyahang i-assert ang iyahang power, iyang ipakita makaigsuonan nga diha kaniya aduna tay kaluwasan, ug diha kaniya kita makapangita og dalangpanan. So tingali mo ingon na lang ko nga mag-inampo ay ta makaigsuonan nga kining panahon nga aduna nay pinikito, no? Aduna nay kanang pagpili nato nga pagahimuon whether kinsa gyud ang atong simbahon. Nga unta at all cost makaigsuonan didto gid ta magpailalom sa kiliran sa atong Ginoo. Akong idugang ni Pastor kanang dinhi sa Revelation 13 verses 14 to 15. Okay. Na in the end time, Satan will try to force everyone, pugso niya tanan, sa pagsimba kaniya, kang Satanas, through pinaagi sa mananap nga mapintas, no? That's ang right. ang iyang image under the death penalty. So kung death penalty na gani ang hisgutan, daghan gyud baski sa history nato, kadtong pamatyo na gyud kay dili iparikant nila ilang pagtuo sa Ginoo. Unya hadlokon silang pamatyon, mobiya man gid sila. Gawas adtong pipila lang nga bahala nagpamatyon para adtong tulo kay bruhan. Batanon nga bahala na magdi luwason basta kay di mi mosimba ng iyong Dios. Makita gyud nato diha mga kaigsuonan, tama tong giingon ni Ma'am Pinky nga moabot gyud sa panahon nga pinikituhon na ang mga katawhan sa Dios. Aron lang gyud madaog sa kaaway ang simba nga kaniadto ra niya gyud nga gipangandoy nga maangkon. Kalami gyud anang simbahon kano. Pero mga kaigsuonan bisag unsaon kana siyang virtue mga kaigsuonan is only
something that God alone deserves, mga kaigsunan. Siya ra gyud ang angayan atong simbahon, ingon nga atong magbubuhat og atong manunubos. Ang pinadayag, Kapitulo 14, mga kaigsunan, nagsulod din ang gitawag na to three angels' messages. And the Seventh-day Adventist Church is very passionate about this message. Nasabdan ni sa matag Adventista nga sakop, mga kaigsunan, nga ang nagwali ni ini is as reflective of that angel, ining tulo ka manulunda, walay lain, mga kaigsunan, kundili ang mga katawhan sa Dios, mga mensahedor karon. Wa pata kakita sukad og manulunda nga nag-ingon nga simbahan ninyo ang Ginoo. Ang nagsangpit niini ang mga magwawali, ang mga katawhan, ang mga layman, naghandol og Bible study, ikaw mismo sa imong kinabuhi is a living message. O kung atong ripasuhon kining tulo ka mga mensahe, mga kaigsunan, nato lang mura gamay nga review, no? First angel's message is fear God and give glory to Him. The hour of His judgment is come. Kunya pagkahuman worship Him, mao na ang first angel's message. Ang ikaduha, i-declare sa manulunda, mga kaigsunan, nga nahulog na ang Babylonia. Unya ang ikatulo, mga kaigsunan, nagpahibalo ang manulunda nga kung adunay bisan kinsa nga moambit, modimdim sa kupa sa mananap nga mapintas, mga kaigsunan, mahiagom gyud sa dako nga kapungot ni Ginoong Hesus ug sa Dios. So, we are actually calling a people for the true worship, mga kaigsunan, nga gitawag gyud sa Dios. Nganuman, hapit na takupan ang kasaysayan sa kalibutan. And worse will come to worse. Duha na gyud niini karon na patay laing mga ginagmay nga mga idols nga atong simba nga mooy moagaw pansin sa dapat natong ihatag ngadto sa Ginoo, tingali atong balay, tingali atong sanina, kwarta or bisan unsa na siya, sakyanan ba karon? Anything. Pero niining panahon na makaigsunan, mo zero ini ngadto nagyud sa kaaway, matod pa sa giingon ni Pastor Palomares kaganina. Because anything that is not God could be equated to Satan, the enemy of God, mga kaigsunan. So dini, nalangkob niining pagkamaglalalang sa Dios is the very core foundation of what you and I believe. Kining gitawag na tuog adlaw nga igpapahulay, mga kaigsunan. Na-statement din sa atong lesson, no, nga gusto na itong tagaag pagtagad. Ang adlaw ng igpapahulay is the day in which God prescribed for His people to worship Him. Ni anang adlaw, mga kaigsunan. What is the significance? Nganong dili man sa unang adlaw sa semana, nganong di man sa ikaduhan, nganong di man sa Huwebes or Biyernes, nganong sa ikapitong adlaw mangyud ang naay dako nga lintunganay sa atong pagsimba sa Ginoo? Because the seventh-day Sabbath, mga kaigsunan, is gitawag na to ni siya og the most outstanding memorial of creation. Wa nay laing mo parang niini. Magpahinumdum ni tanang tao nga once upon a time ang kalibutan gilalang sa Dios sulod sa 7 ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw gituyo sa Dios nga kada semana hinumduman sa tao nga iyang gibuhat kining tanan. And Ellen G. White in her comments, mga kaigsunan, nag-ingon siya kung ang tanang mga tao Sabbath keepers palang gid unta, there would be no infidel, there would be no atheist. Di gid unta kakita og tao nga wa mo tuo Ginoo. Kaya nga naman, kung musimba lang ka sa igpapahulay, ang imong unahuna, mga kaigsunan, maganoy ngadto sa labing pundasyon nganong nagsimba kaniya ng adlaw. It points back to the time when God created the world for 7 days, mga kaigsunan. So, kada bitawng pastor nga, kini bitawng sugo may tungod sa igpapahulay, no? Actually, that is not only a day to remember, no? But that is a commandment to remember. That's right. Okay, nga no, kung ang atong hinumdumon ka lang adlaw, sayon kay ang paghinumdum ni mo matag, okay, ikapito na ron ka adlaw, sayon kay paghinumdum. Pero nganong imong gihinumdum? That points out to another very significant event nga kadto nagyong angay hinumduman nga naay creator. So tama gitong gisulti ni Sister White and as quoted by Pastor Hesbon nga kung ang tanan makaisunan Sabbath keepers lang, gi-challenge po ta nga sa panahon po nga magsimba ta ng adlaw, ang atong hunahuna ato gyung ipuntarya sa creator, no? Dili lang bitaw kay superficial ba nga murabag ay formality kay iway leader magug ko moadto gyud ko o presider magug ko o ako'y nagdala sa resibo sa ikapulo moadto gyud ko. Pero ang pag-adto nimo makaisunan,
even prior to that day and even during the first day of the week. Kay ako gusto man ako igsuon nga maghisgod bitaw ta aning preparation for the Sabbath, pastor. Kay very important paguni siya nga kanang element of worship bitaw. Ang hinungdan makaisuunan nga usahay gakatulog ta panahon sa atong pagsimba or kapoy ang atong lawas kay ngano man ang atong pagpangandam ato lang gihimo sa Biyernes. I would therefore suggest nga on the first day of the week igsuon sugdan na nato ang pagpangandam para sa atong tingsimba nga adlaw kay ngano man kung ato nang himuon lami kayo ang ato ang dagan sa ato ang relasyon sa Ginoo in worship mode mga igsuon kay ngano man all throughout the week atong gihimo ang preparation, not only singled out on the preparation day. Abi niyo Yeah, Pastor, mabuti. you are reminding me of something mga kaigsuonan. Kini bitaw sa Biblia mangandam ta Biyernes. Akong nakita nga kung Biyernes ka mohimo sa imong pangandam, pagka Sabado gyud tulgon ka kay gikapoy Ay ka. na. Oh. Tinuod yun. Kay nasako na ka. So nako na diskubrihan og nahimo na akong practice nga kung mahimo gikan ba lang sa Domingo magplano na ka nga labahan nimo daan ang imong duha ka buok sa dina nga para na sa Simba, oh. Miyerkules o Biyernes o Sabado o no, di ba? Unya ang imong pangandam sa mga pagkaon kung mahimo labing dugay Huwebes gyud ang imong deadline ana kay pagka Biyernes relax na imong hunahuna unya ready to meet God on the Sabbath. That's it. Anapay lain nga significance makaigsuonan kining adlaw ipapahulay. Kung baga giingon nila mga igsuon sa mga very observant nga mga tao, on Sabbath, 2 big events were being celebrated. Ang una mga kaigsuonan, sa pinakauna gyud nga simana sa kasaysayan sa kalibutan, ang paglalang. Human gilalang mga kaigsuonan sa Dios ang kalibutan sulod sa 7 ka adlaw. Sa ika-7 ka adlaw, nipahulay siya, gibalaan niya ang adlaw iya kining gipanalanginan. It becomes a day of worship. Pero dili lang ang paglalang mga kaigsunan ang na-accomplish sa Dios. Ni anang adlaw ipapahulay nga iya dayon ning gi-culminate mga kaigsunan. Kung imong tan-awon si Ginoong Hesus ni martsa ngadto sa iyang kamatayon, gitaral, gilansang adlaw nga Biyernes sa buntag alas 9. Namatay siya alas 3 sa hapon, Biyernes mga kaigsuunan. Ug ang iyang kamatayon, maoy milukat sa tanang katawhan gikan sa ilang mga sala. Abi ninyo, natapos niya ang iyahang dako nga buhat sa pagtubos sa katawhan on Friday afternoon, pagka Sabado mga kaigsuunan, is the day it is being commemorated. So kung imong tanawon mga igsuon, ang igpapahulay gyud maoy dako nga bantayog nga imong tamdan ang duha ka dagkong butang nga nahimo sa Dios, ang iyang paglalang ug ang iyang pagtubos sa kalibutan. Therefore, Sabbath is very important. Kung baga kung mangadto ta sa simbahan mga kaigsuonan, dili lang didto ingon nga ichika lang nato tong atong mga amiga nga wa nato makita og usa ka semana. Of course, that's packaged in the worship purposes nga nung gasimba ta mga kaigsuonan. But the primary reason why we go to church is naay Dios nga naglalang, naay Dios nga nagluwas. So pagkanindot yun sa imong experience mga kaigsunan didto, todo bigay ka sa imong pagkanta, dili lang tong kanta bitaw nga ang simana natapos na, kundili tungod kay you are very happy nga ang Dios imong gisimba mga kaigsunan sa iyang pagkamaayo kanimo sa tibuok simana, sa tibuok nimong kinabuhi, sa tibuok nimong pamilya, you will pour it out to God on that church. Dili gi ka makaingon nga mingaw man among simba pastor. Unsaon mo kuning tulo ra man mi? No. Bisan pag unsa ra mo kagamay mga kaigsuonan, basta kay ang imong pag-anha sa simbahan tininuod nga kalipay sa iyahang pagkamanuluwas ug pagkamaglalang mga kaigsuonan, it will be a very happy experience. Amen. Doon na po ko'y idugang sa atong leksyon makaisunan no isip nga nag-anam na og kapupos ang atong oras. Kining atong worship time mga kaigsunan, naghisgod din nga worship constitutes Bible study and fellowship. Amen. Oh. So kining Bible study and fellowship mga kaigsunan, bot ibasabot conjunctive gud siya. Worship is incomplete if there is only Bible study without fellowship. Mm-hmm. It is still incomplete if there is fellowship without Bible study. So muna nga para ma-enhance mga kaigsunan ng ato ang pagsimba no kay
unity in worship man ang ato ang leksyon karong si Manaha. Ato yung i-accomplish ni siya nga every worship time nato sa matag adlaw nga ipapahulay nga to ata nga ma-accomplish to ning duha, no? Na atay Bible study nga nahimo ug na atay fellowship nga nahimo. So sa panahon igsuon nga nagleksyon, dili lang nato i-play ning takna sa pagtuon, kini siya part lang ni siya sa ato ang inunta enhancement sa ato ang knowledge, kung dili naagitay Bible actual nga Bible study makaisunan atong gipakli ang Biblia, din atong gi-share ang atong idea, atong gipangayo ang idea sa uban dinha sa atong mga Sabbath school classes. Og dili lang po ta igsuon nga paghuman sa simba manglakaw lang po nga warag wa ginahitabo, kinahanglan nga ang fellowship element makaigsunan ma-realize gid po dinha. Yeah, murag naa kay na balon-balon bitaw nga pamalando nga bitaw no bugat kitong punto nga ganina murag nakagigiyahan na pugos Ginoo nga nakatubag pugos mga pangutana nga Amen, medyo no? lisod-lisod. So ingon na siya mga kaigsunan. Now we will give time to our parting statements sa dili pa naton ipagkatakupan, Ma'am Pinky. Ang pagtuon sa balang kasulatan mo ay gi-emphasize din nga ngayang gyud nato ning amumahon kung kanunayon tungod kay sa inyong pagtuon nini ang tuyo maong pagkablak sa kinabuhing dayon. Amen. So ma-aware pud ta mga kaigsuonan ug malikay ta sa pagsimba sa dili mao nga pagsimba. Amen. Pastor Dan. Okay, mga kaisunan, ang atong pagsimba matag adlaw ang ipapahulay, gitawag na sa usa ka relihiyosong author nga that is rest intended for human restlessness. Dagkang kitag mga pangabudlay, o murag di ta lihok mga kaisunan, pero ang pagsimba nato niya ng adlaw, ang atong Bible study ug ang atong fellowship, atong imintinar kay mauni ang kalipay nato nga nagsimba ta sa atong makagagahom nga Dios. Amen. Lastly mga kaigsunan, ang ato pagsimba sa Ginoo. Magpahinumdum lang nato nga sa ato ang forum diya sa church mga kaigsunan walay labaw. Amen. Kay ngano ang atong Dios nga makagagahom mo ito maglalang mga kaigsunan. Kung atong itandi atong kaugalingon kaniya, dako kay siya niya kitang tanan. Gagmay kay mga kaigsunan. And it is this thought that make us united in the church with someone nga atong gituuhan mga kaigsunan nga mas dako pa sa atong problema, mas dako pa sa atong pagtuo, mas dako pa sa atong kaluwasan, mao na ang Dios nga atong pagkasimbahon mga kaigsunan. And in this worship, we are bound to be united. Sa atong pagtakop ni ini, sa dili pa kita magampo, atong paminawan kining mensahe sa musika mga kaigsunan. Because he rose in light and triumph from the grave, I put my trust in him and seek to follow him in faith. Because he lives. Because he lives, I shall find strength to stand against the tempter's power. He is my refuge and defense in every troubled hour. Because he lives. Because he lives, I can bear whatever burden may be mine. I am encircled in the arms of love divine. Because he lives. Because he lives, he will banish every shadow of my pain. Every sorrow will be swallowed up in peace. For in his hand is healing for the weary soul. This I know, because he lives. O Diyos na mga balaan, gibati na mo nga pagtuon sa katagna dili pagyud igo
nga among matugkad ang kabililhon sa among leksyon. Tuguti amahan nga kauban sa among mga kaigsuonan, amo pagyong dugangan ang among pagkugi sa pagtuon sa balang kasulatan aron nga among ma-appreciate ug among masabtan ang imong kibubuton sa among kinabuhi. Salamat Ginoo nga ikaw nagapahinumdom kanunay kanamo nga ngayon kami mobalik sa pagsimba sa tinuod. Kay ikaw mauman amahan ang among langitong amahan nga ipaabot. Mao nga karon nagpadayon kami sa pagdasig sa pagtuo o pag-alagad kay duna kani paglaom nga among makabot. Pinagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.